Tagaan kag oportunidad, higayon, pagkakataon. Dapat halungan ni mo na. Kay kun ka na, kwaon sa imuha, siguradong bulilyaso na. Pangalanan na lang ko ninyo, Papa J. Boy Nonoy o Lito. Gwardya ko, Papa J. Boy Nonoy, dugay na ko sa ingani nga serbisyo. Di nyo ni pagsunang akong sitwasyon o nga akong mga gitawag bag katamaran. Bangod kay amuning maghatag og mitsa nga kamo mabulilyaso sa inyong trabaho. Gidawat ko, Papa J. Boy Nonoy, bilang isa ka gwardya sa isa ka gitawag og shop. Shop, ano nga shop? Junk shop, pawn shop, coffee shop, Barber shop, beauty shop. Wala ko yung ibang nabalaan nga trabaho, Papa J. Boy Nonoy, kundi ang pagiging gwardya, gigrab kong opportunity. That's why, Papa J. Boy Nonoy, nakahuna-una ko nga magpabulig sa inyo. Kung paano ba ibalik, ano na naman, ang pagsalig. Aha. Salig na naman. Salig na naman. Amo nang ginambala kita. Salig lang, ayaw laglaom. Pagsalig, Papa J. Boy Nonoy, especially pag-abot sa trabaho. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, sugdan ko sa dapat sugdan. O gaman niya, ang mga natabo. Ay, sir, mayong gabi. Mayong gabi kanimo dong. Salamat kay sir. Salamat kaayo. Oo. Salamat aning Drive Max You're Coffee. welcome. Okay, mo ni magamit mo gini sa imong pangadlaw-adlaw diri kaya. Siyempre, bilag isa ka gwardya, dapat nga mangin alerto kag mangin mapagsik ikaw kaya tungod amo ni ang nagahatag kanimo sa imong mga panginahanglanon. So, sigurado na sir, salamat Kag kaayo. dapat ang mahambal na kon sa imo bilang imong superior, kining imong trabaho, maswerte ka kaya bisan pa sa imong pangidaron. Gintagaan gyapon ikaw sang tsansa. So, mauni nga buhaton na lang nimo ang maayo ang imong trabaho bisan Sige, sir. na daga edad kag Salamat kayo, sir. pila na ka? Pwede ba i-mention, sir? Pwede kayo. Walay problema na kita-kita man lang. Kuwada, sir. Duha na lang katuig, sir. Makadawat na kong pensyon. Ay, buot sing kanon 58 ka pero pasalamat gyapon Pero di ka pa gihapon halata, sir. Tanawang Hindi akong gawas. halata. Di murag dili kag 58, murag kag 68. Ay, butagi. Pero ang mambala ko sa imo dong, bisan pa sa imo pangidad niya muna, pero gidawat ka gyapon na. Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Nagakabala ka gyapon kami sa Salamat imo. Kagang amo na lang. Kagang imo na lang dire nga buhaton na lang nimo ang imong trabaho bilang isa ka gwardya. Sige, sir. Asa man ang akong kuwanan ni sir? Sa Ang karon. visibility aning kuwan. I-assign kita sa madamong kwan, sa madamong boarding house pang mga tao dito nagakatulog na. Dito kita i-assign. Ay, salamat kayo, sir. Kung dili mo gusto dito, wala problema. Pero pwede man ko, sir, biski anong pisto, anong lokasyon, o kung saan ka post, sir, pwede kayo ko. Ate, maayo. Kayo na ko, bisag panggabi pa. Maayo. Walang problema, sir. Maayo kaya sa subong ibutang kita sa night shift. Night shift mo din nga gabi na. Mao nang Night gitawag shift. nga night kaya gabi siya. Sige, sir. So mao na.
Ang iso nga pusel, sir, asa man? Ari ang 40 sanggot. Kay siyempre, medyo wala naman tito sa kuan. Sige, sir. Okay ra, wala Ari problema. kaya baido na lang ni mo ni Dong. Dong, sige, sir. Okay, sir. Sige, ang imong sir. trabaho, bisan wala ako diri pero makikita talaga gyapon kita. Si wala problema, Tandaan mo sir. yan, ha? Miskin adlaw-adlaw ko nimong bantayan, sir. Ang masasabi ko sa iyo, may tao na nakatingin sa iyo o wala basta gagawin mo ang iyong trabaho. Sige, sir. Wala problema, sir. Salamat sige, kayo, sir. ha? Salamat, Ali, sir. Salamat, sir. Thank you. Ang babait sige, sir. ninyo. Maayon kay peaceful ning lugar. Asa man to kong cellphone lagi. Mahampang kong email. Abi nyo ka mo rin kabalo mo hampang kong email. Kali. Maayon kay makapwisto ta dire. Asa ba tong CCTV banda be? Tuwa na yung CCTV. Dili ta pa sa lipod ta dire sa may dakong poste. Karon. Gana. Unya ko lang na-imno ng Drive Max Coffee kay base kung dili ko katulog. Gusto na, nindot kayong bangko. Ganado kayo. Atubang na to ni Bandas My Gate para makita na to ning kisa ning mga muatip og sulod dire. Ayo! Pandamay ni nga. Makso na tagkatulog ay. Napasigig ayo. Duha man ni katawon. Dali lang. Sino na? Brad. Sabta to, Brad. Sabta, Brad. Brad. Para mapala na to, Brad, kung... Para ba si makasikwat na diriyon niya, Brad. Padamay ka. Oy! Mga undo! Gabi naman nga. Anong toyo ninyo? Boss. Sir. Bayog gabi, boss. Pero alam sa palibot, sir, kay... abisuan ng kanamo nga diri nga lugar. Damo ning mga multo diri. Bayog gabi, boss, kay sutre. Tapos kuwan Pandamay. subong. Pandamay mo. Di ka lalagdan subong, boss. So, baura, yung balaga namon nga dapat mag-uro aligmat ka diri kay mabudlay ni nga lugar. Ay, pandamay mo. Nagmalam na ko diri sa kalibutan. Wala ko katuog magigana, oy. Pero, boss, do bago ka nga gwardya, di? Bago kang gwarsa diri, gano'n man. Kay bago ka lang amin namon kita, di mo. Gali kayo bago ka. Boss, suplado kay kabus ba? Mangkot man lang, me. Wala na. Nagpaliwanag lang. Sige, boss. Bantay-bantay lang niya, boss, kay... Basig kuiton ka niya, boss ba? Gani, boss. Ang amon lang, boss, magkasinggit ka tabang, Ha? Pero naman, me. Gilid naman, me, sa imong pisto, boss. Sige. Mayo kay na ako'y mga amigo dire. Sige. Salamat sa inyong reminder, ha? Sige, boss. Way problema. Madamay ning mga bataan. Kabi, sige paglabot-libot dire. Balik na sa pwesto. Aron makapiyong-piyong tagamay. Apit na yung magabot kong karelibo. Gamay na lang yun. Oy, may babae. Oy, pagka-sexy. Pwede ako kalakat doon ako. Ano tali ito ni? Wala ko na. Ano nang ginabit-bit mo? Baligya. Kung pwede mo baklon ko, baligya ako. Pero kung hindi ko, pwede magyapo niya ata. Uy, sexy ka na kasyot ng pinapuok pa. Kol, pwede ko mag-wonder ako. Musulod ka. Oo, Kol. Dali. Pwede sa imo, Kol. Pero kung hindi, Kol. Dali, sulod. Sulod. Salamat, Kit Kol. Sa man ang imong baligya, dahil bibingka.
Bago ka diri, Kual? Bago ko dire pero... Ay, kung bago ka, Kual, hindi ko na ini pagbaligya sa imo, Ay, Kual. di. Pwede man, bubakal ko dahil, bubakal ko. Ay, hindi na, Kual. Biscuit Amo bag- gidabi na di, Kual. Basta mga first time nga ma-assign diri sa patio. Wala na namon ginabaligyan. Patio, So, sa patio din na siya mao nasa- ka ni, Kual. Tagal na akong sa imo, Kual. Ay, hatag di mo sa ko ah. Isa na imong pangalan, Kual. Ako na si Lito, day. Ah. Soltero pa ko, day. Ikaw, good call ba? Mao man naging Ikaw, day, hapon. dalaga pa ka? Dalaga pa kayo, Kual. Mao, day, nga perting kahamot ni mo, day. Ay, siyempre, Kual. Kay siyempre, bisan dre lang ako nagalagaw-lagaw, Kual. Dalaga, gyapon ako, Kual, ya. Mayo, day. Ikaw, Kual, nga nung soltero pa man ka, Kual. Ikaw, Kual ba? Ilad-ilad yung ka, Kual ba? Kabalo magkasakuha nga. Grabe naman ganing mga babae subong nga. Damo na kayo ko ginaligawan pero wala di ba sila ganahan sa ko kay isa naman ko nung akong ipon. Ay, ayaw ingana, Kual. Uy, kay bisan pa ngima, ingana ka, Kual. Imong physical appearance, Kual. So, dili man na tanang babae gabasi sa ingana, Kual. Napud ba nga babae bala, Kual? Gaya na ako nga. Wala na ako nagatulog Oh. sa ingana. Unsa ko no? Importante nga, ang kasing-kasing ni mo, Kual, putli. Unsa ko no? Unsa ko sinuod ka day? Oo, Kual. Adaling ko diri day. Tinuod. Adaling ko Pwede kita masyurata. mag-istorya, Masyurata Kual. ko istorya. Sige, Kual. Grabe ha. Grabe itong naitabo gabi eh. Kagayin na day. Nahurot yun lang kung kaon ang iyang libre nga bibingka. Pwede ko makapahuway gamay ni Ray. Pagkalamya sa bibingka. At ang pangalan na tong bayan na to. Malkuba ba to? Sa pangalan na to. Nalipat ko. Makatulog siguro ko na na. Ilaksan ako ng portahan. I-check ang matag poste. Linglingon ang matag pader. Balikid sa wala. Balikid sa to. Basiara na sila sa likod mo. Ay simba ko. Everything is clear. Muling ko na dire. Tanaw-tawag ka. Maayo nga lang taon sa YouTube. Sabi di kay Lito. gabi-gabi na. Sorpresahon ko si Lito. Siguro tulog na ning gwardya gani. Mas payo na kay Robingo na kon ka hindi magpahalata siya. Abi chikapot ko dito sa kilid. Aha, mayo. Limpiado. Dito sa piya kaya nakaplastar magyapon og tanan. Mayari ko diri nga ginabutang sekreto nga kung nawala to sigurado gid. Daw lima na di ka pansyon eh. Nagkaradula ang mga bronze di din na yato. Sa lima ka pansyon, duwa na lang bilin. Siling ko gid mo. Siling ko gid. Pati mga bronze dala sapa. At kaputahon ko si Lito. Lito! Lito! Lito, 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 Lito! Dili sa magbugtaw karon palukpan ko na karon mo. Amak mo sa lima ka pansyon, tatlo kinang nadulang. Ginanuayhan kapag pasan to. Kaya ka na batyagan, duwa lang bilin. Pati mga bronze kagabilya, dala sa papa. Karot ka. Lito! Lito! Ari mo ang sampugulon ko guro niya. Okay. Ay, gira na. Okay, gira. Gira.
Lito ako ini. Oy, Ako ini ang imong maestro. ay, good evening, sir. Madamay. Ay, mayong gabi. Dali. Kamusta ang imong duty diri? Okay na, sir. Kailang din na itong 40 got ko. Pero, kailang itong 40 got ko pa na. Nami kitang imong tulog ba? Sorry kayo, sir. Natulugan ko gabi, sir. Nang limpyo ko diri banda, sir, sa may sagbut. Kamusta diri? Naka-rubing ikaw sa imong area? Nakarubing ko, sir. Amo ba? Amo niya ako mga listahan, sir. Alang logbook, sir. Amo ba? Dali di ane kay mayara ko sa nga sorpresa sa imo. Aga nalimpyuhan ko na natanan, sir. Kabalo ka lito. Bago ako nagdiretso sa imo di wala ikaw ni kabatyag ari na ako suslod kaga narubing ko na. Abayo, sir, ka narubing na nimo, sir. Di ba nakita nimo, sir, limpyo tanan, sir, di ba? Sa paglimpyo-limpyo, ay isang problema lito, pero kabalo ba ka? Nga mayara ako sa nga sikreto dito, nga gintago, nga limang bronze. Siguro nakita mo man na to. Bronze. Oo. Katong dito na pes may pader. Nan! Katong nakabutan sa sako. Nan! Katong color pula nga sako. Nan! Maoto. So karon, Dito, sir, na dito. pagkato na kon dito, maliban sinalito, ang 5 kapanson nga imong ginabantayan dire. 2 na lang ang bilin. Unsa ko, no? Kagang mga bronze nga nakasulod sa sako, wala na. Ati na matuod, sir. Nagrubing ko gabi, kumpleto pa ng 5. Nagrubing ka, tanawa i-check up ha sa imong CCTV. Dali, sir, dali. Obdada ka. Tanawa. Dali, obdada ka. Oh, review anay. Oh, Ari, dakop kagid sini. diba? Amo ng pension, diba? Isa. Tanawa. Ha? Tanawa may mga taw-taw, wala ka kita sang tawo sina, Unsa ko, no? Tanawa ko na nung oras na. Alas 12:30 sa gabi, Ote. Duha ka lang. Dali lang. Amo maning mga lalaki na bangkot sa akong bagok. Pandamay. Kag-isa palito. Sino ining babae nga imo kay istorya dire? Amo galing tanawa sa CCTV, Ara ka ho nagapungkoon kag may upod ikaw ka istorya nga isa ka babae. Amo galing why ikaw ka Robin gali kay may nagahilot-hilot gali sa imo de. Wala ka kabalo ka ng babae nga na Pandamay ka. Kunay bands na sa ta, 2 ka kwan 2 ka lalaki. Ipangawat ang burod siya. Tanawa. Tinala ko enjoy pa ko niya Tanawa, pagkao sa iyong gid. bibingka. Pandamay. Umpisa subong lito. Sir. Sir, Baw mabudlay na gid ako magsalig sa imo may explain ko, sir. Kintagaan ka na galing isang tsansa nga makaubra di tapos mo pa ng ubra mo. Sir. Sa ako ni Lito ay isang problema pero sa kumpanya ta. Doon ako gini nga problema ba? Sir. May explain ko, sir. May explain ko, sir. Umpisa buwas Lito. Isurrender mo na nang imo nga 40 sanggot. Unsa ko, no? Kagumpisa sa buwas Lito. Mahuway ka na sa inyo balay. Sir, gusto ko mo trabaho, sir. Gusto mo gani matrabaho pero ang trabaho mo, why mo ginatrabaho? Sir. Why gina ko sa may modern Lito? Sir, patawaran ko, sir. Pasensya na, ito kita. Sir, patawaran ko, Pasensya, gid. Sir. Hindi ka na magbalik buwas, pahuway ka na yan. Pandamay. Ayaw pa, tito ka na lang pahilot. Bulilyaso. Dali lang, Dali lang. Yes, sir. May numero, ikaw ang gagin na kuwan sa to. Katong chika babes nga naghilot sa imo. May numero ka sa to. Ito na maligyag bibingka. Oo. Di, kamusta bibingka yan? Nami man. Laming bibingka, sir. Hindi man mauros lom. Gusto niyo mo tilaw, sir. Tawagon ako. Ate, sige Basta litong mambal ko sa imo. Pag-isipan ko, anay na. Kung mayo Sir. sa maghilot, itagaantay ikaw tsansa. Pero kung hindi, why gid?
Sir, Ito ha. tagay ko siya, sir. Hindi na ya. Tanawa-tanay na buwas kung maghilot siya sa konti. May tsansa ikaw. Alito ha. Sige, sir. Tayo naging magsalit sa mga panahon. Madamay ka. Nabuliliaso ko sa bingka. Ay, bingka. Sa ilo din. Alamay ka. Papa J. Boy Nunoy, may pag-asa pa ba ako nga makabalik sa akong obra? Salamat, Lito din ni Papa J. Boy Nunoy. O liliaso kang lituhan. Haligi padala lagi mga ingana. Malam mo, sa mga inganang mga sitwasyon, dapat maging alerto ta sa tanan. O, di ta basta-basta madala ng mga mudlay ng mga ano la madala tas mga jamming tanawa lagi Importante nga daan, sinaya, bahala may kaistorya ka diraya, pero ang trabaho mo, dapat pangin alerto kasi kaya po. tama Ikaw, Brad, anong advice mo kay Brad? Siguro para sa kay Lito, abaw, mapudlay na kita Lito, kay nasalisihan ikaw. Pangawat ang bronze. Pangawat ang bronze, kagang tatlo ka pansyon, ginano na lang nila. Gialsa, gipasan. Mas mayo Lito nga, pahuay-huay kanay, guro. Siyempre, ang trust magod sometimes, hindi mo na basta-basta dahil may balik, especially kung may nahimo ka. Pero later on, mabot gina Brad nga, siyempre, pag nakita nila nga nagbago na ka, magbuhat na kag maayo, siyempre hinahinay magbalik. Pero dili siya totally Brad nga gihambal na tong 100%. Siyempre may pagduda, ayan na. Pero at least kahit papaano nagbalik ang ilang tiwala. Especially kung ikaw Lito, magbago na.